Welcome back mga brad, mga masters. Another episode na po sa atong iconic instrumental compositions and guitar solos. So katotong gitukar gikan to ni Lincoln Brewster og naka-familiar mo ni Lincoln Brewster, gitarista, pastor. Known po siya as known as a virtuoso, as a skilled guitarist. Gitarista po siya ni Steve Perry sa Journey sa una, no? Before pa siya nag full-time sa ministry. So katong guitar solo, ang naka-iconic nga to is simple lang siya, no? Pero nag-serve siya sa song. Nag-serve siya sa song well. So nindot iyang pag-connectar sa kanta, sa whole song. Yung solo simple pero kuha na kailang pangitaon mo na git siya. Kung i-improvise pa siya, okay, pero last solo itself, katong recorded na solo, nindot na siya, no? Wala na kay pangitaon kung katong nga solo ibutang sa song. So mo pa ni Mark sa kasagaran nga iconic solos. Although na paspas nga guitar solo nga iconic, pero nag-serve po sila sa song well. Nagkuhan po siya, gitagaan po niya justisya ang kanta, no? Kanang connectar gid siya sa kanta gyapon. Daghang flashy po paspas. Kani usa po ni sa kaning Everlasting God, usa po ni sa example na sakto lang ang solo, di kayo lisod pero wala na kay laing pangitaon. Actually mo ni Mark pipot sa mga iconic solos, kanang wala na kay nanatanang Ricardos ba. Dili sobra, di pud kulang. Ano, nanay kung tabla ra po nagaluto tabi daw nga kanang dili tanan ingredient butang nga kung naibawan nga ingredient dili pwede mabutang sa usa ka putahe. Nara gyud diha ang para sa adobo ra gina. Although daghan tag naibawan nga Ricardos, dili tanan mabutang. So ingana po ng idea, no, sa pag craft guitar solo. Kung sa basketball player pa na veterans move, kanang simple pero kanang nag-serve sa iyong purpose. So dito maglang ano, katong guitar solo atong i-demo ang pinaka-highlight niya nga lick nga sunga-tunga, no? Katong pull off nga double pull off. So kani nga technique kani nga agi. So gasugod ang guitar solo with octaves. So by the way, ang pick-up selection na ni is neck, no? Sa ako lang nadungog sa recording, neck siya. Dili siya sa kadugay na po na itong nagitara, nakamantay na po ito, no? Asa ang pick-up selection gamit sa recording or sa gitarista, sa kita-kita. So neck pickup. So after ito, muna to ang lick nga nag-highlight, no, sa guitar solo. May nakapa-kompletos, Ricardos. So kani nga lick. So itong hinayon. So na siya pedal note nga kani second string 7th fret. So gasugod ang first note diri, no, first string 9th fret, pull up padong sa pedal note. So nganong na pedal note man siya. So kani may kanunay mo balik, no, ang nota niya. So kaniya no, makabantay mo nga mobalik siya dili. Kung di na to makuha ang kaning lick, dili na to makuha ang kanindot sa guitar solo. So di na to kalimdan yung pedal note, more gini ang kuan ni, ang pinaka-key ani kay og kuha na to na wala no mingaw siya. Then walay sa tawag na niya, nawala ang iyang pagka kanang festive, no, mura og kabibo sa kung paminaw ni mga guitar solo gud mura siya na siya pagka festive paminawon, pagka bibo siya.
May jubilant nga feeling nindot, pero kung ana ra so, wala ang pedal note, lahi ra gyud, dako kay diferensya. So sayo na no, yan na ra, last balik ko na to. Na yun. Hinay na ba to? Hinay pa gyud. So na no. Simple kayo ang solo pero mo na gyud. Wala kay pangitaon. So nga na ang mark no sa usa ka iconic nga guitar solo or guitar instrumental composition na iyan ang na-serve ang iyang purpose sa kanta. So dili need nga ibutang nato tanan atong technique sa usa ka guitar solo. Marg para nako dili gina ko no na siya nga ibutang nato tanan harmonics, dive bombs tanan itong itapo tanan. So mura ra ta og gabutang og sagol-sagol sa usa ka putahe no nga dili na need. So actually nga na po ang mga guitar solo ni Lincoln Brewster no or uban nga mga iconic nga naghimog mga iconic nga guitar solos nga mga gitarista nga legendary diya sila nailhan. Simple ay di pod na pa iban nila nga guitar solo nga dili simple, flashy o pas-pas pero naaray kuan dili ingon nga overplayed. Mana ang termino, dili ingon nga overplayed ang pagtukar. So hangtod sa sunod video, shout out ita mga brad. Kasi una Master Jonathan from Kidapawan, bro, Olbin, ako ning tinod bro no, Olbin Bacarisa, tapaban Master Denver sa Davao City, Mr. Mark Music, kisa pa may ban. Ito lang i-shoutout na pod sa post. Salamat mga masters, mga brad, o mayong adlaw sa tanan.